Diretso lang ang biyahe sa mga sakyanan sa Carlos P. Garcia National Highway sa may Davao International Airport nitong Sabado sa gabi Setyembre 30 na nakuhaan sa dashcam. Pero makita sa video ang pagsulod sa motorsiklo gikan sa center lane sa kalsada ug pasulod sa inner lane. Apan wala mabantay sa rider nga center island na di ay ang unahan ug nabangga kini ug nalagpot gikan sa iyang gidriban ug nahandos sa truck nga buot unta niyang ubertikan. Subay sa report sa mga pulis, halos 15 metros ang gilayon sa pagkabagno sa rider nga naigo sa ligid sa driver's side sa truck. Giilas sa mga pulis ang namatay nga rider nga si Ariel Abardonido Peligro, 28 anyos, taga Moncayo, Davao de Oro. Samtang ang driver sa truck giilas sa pangalan nga si Francisco Valiente Alagdon, 39 anyos, taga Barangay Mabuhay, General Santos City. Ang duha ka mga sakyanan padulong sa norteng bahin sa Davao City. Wala na'y sinyales nga buhi pa ang rider diyang pag-abot sa mga medical technician sa Central 911.